Wah. Paitan ni saya tagitsura, sige lang ta pasakitan. Sige tang biyaan. Paita eh. Pait kining saya tagitsura ba? Ah. Di na ako mag-inom-inom. Last na lamang ron, last na lamang na masakitan ko. Di na ako magbubog-bubog usog. Dapat kayong ulo. Inagog ko! Bahala! Na kuminom ba pang sakitan ng tod. Wa, may nabuhi ay. Unsa day, kuhan di ay. Unsa day requirements anang mag-uyab-uyab day. Kinahanglan day, guwapo day. Ha? Anong sige ramang ako? Narong sige ra ako gibiyaan niya. Wa mong tanan. Kadugmog-dugmog na ko. Taysa po. Pamilyar man ako nila kaya. Uy, lain naman po'y baying gidalaan eh. Mao jud. Lain baying gidala. Marala bagit suraan. Niya ako, di mo punta tantong sa ipro. Nga naman sige kong gibiyaan. Ha? Di ko lang tigaw na. Ang lain eh. Dagan na kagkabit buha nga ka. Bon! Gulay ko na sa'yo lagi. Saan naman po nila? Lain naman po lagi na gitsura. Lain-lain magbaye. Modeng magsige may kasakitan dahil kay kaning uban. Pero, mutan ako. Ano? Aglay po. Mang lain-lain na magbaye. Ikaw ba? Ubog ka? Dili ko, ubog na kita. Ako ni mo, kay bisag kinsa ng bayang dalo. Di ka kabalong makontento. Ikaw ba? Anong manghimantay pa mangug ka? Wala ko nang imantay. Wa ka kabalong nga og maging anak ka na kay taong masakitan? Ha? Naitaong masakitan. Nga naman ko na masakitan. Alangan kay nagugma ka atong usa niya. Nga namang nagdala pa kaglain. Wa kaga seryoso niya. Nagugma atong usa? Ikaw ba? Kanang imong kahubog. Ibutang siyan. Dili, ibutang sa ulo. Butang sa ulo. Wala na ko gibutang sa akong ulo. Gibutang sa akong mata kay nakita man ko ninyo. Ikaw, hubuga ba? Unsa ko imong tuyo? Hindi. Wala naman ko. Problemado kay ko. Problemado kay ko. Ako aksyon-aksyon ni diha kay... Wala. Kabalo ka. Nasakitan pud ko. Nakapil po ko na masakitan, binuangan. Manang ikaw, di ka kabalog magkutito ko sa wala ka kabalog unsay feeling anang masakitan. Unsay imong labot? Unsay imong gyari diri? Wala ko ilabot pero nasakitan ko anang nakita kog lain na pong bahay mong gidaladala. Ha, nga namang di ka kabalong makontento ko sa. Di ba ka kabalong nga makasakit ka nang inganang imong kuan style? Ikaw ba? Ako lagi, ako rin sige gipasakitan. Nga. Ano bato na ni? Daladain ako. Ha? Ubog man ni. Ubog. Dili ko ubog. Nakita ra ko ninyo kay ana mo. Ubog, pero nang ilang... Kabalo pa mo nang namoy masakitan tao nga ning ana. Ha? Ha, wa mo kabalo og kanang karma mo abot rin nyo ng karma. May ana mo. Ako, usaray akong baye. Usaray mong bayi, daghan Oo. kag bayi ayaw siglimod. Nakita Nga ko nung nimo. nakabalo ka. Nakita man ko nimo atong unang adlaw lain mong bayi. Nya karon, Himantayon ra ka. dili sa imong himantay yun. Dili mo aron, dili wa ko nang himantay nakita ra ko. Himantayon ito ano ni. Kabalo po doon ta makontento mo. Wa mo kabalo kontento. Ikaw ba? Padool ra ko diri, padool diri ba? Di ko imo kong giulog niya, mahubog kog maimo kong giulog. Unsa man kunin mong ganahan? Ay Mga ako wakas ganahan dili. anang tarong ra nimo nang O gitarong na ko ni, gitarong na ko ni. Itarong imo man gani gipasakitan di ana may nimo. Kupog ka ba? Unsa kunin mong ganahan? Sige ra akong ganahan. Ang akong ganahan na narabontang walay masakitan baga nang itang tao dapat makontento tag Dili. usa dita kwan dita mga bit apat kung mga bita mo prangka tag istorya nga kwan dapat na nang imo ingon nga di na ko layhan nimo di kay ipaagi pa nimo ngana nga mangita kag lain abi kay basi gaway mo niya nangita kag lain. Balo magtama hulog man ti karon diri. Dili, wala. Og imo kong gihulog diya, mamatay ko.
Kabaoy, tabak kay ka, bulakaw ka dili. Makunsa naman lamang kong mamatay ko di salamat kay mamatay Mulakaw ko ka, kay dili. gibiyaan ko ron pagilom Istorbo dia. kay ka diri. Wala dili. Nipasakit ka na ako, nipasakit ka na ako. Wala gay-gayana ran ako Ano to. mong ganahan? Ha? Ha? Ano sa'yo mong ganahan? Wala. Mupawa ka diri dili, ha? Mupawa ka diri dili. Wala gay istorya Ayaw ko ako. gawiri ba? Mupawa ka diri dili, ha? Ano mangingan yo? Nag-istorya ra manundag mo. Asos, mga anad na, Kaya mga pa anad rin na. mo tambag rata. Ano to, anak? Yana na ko din Kayo na. tao. Di mo kabalong Ano to, nasa makuntinso. una, God? Sige, nagpamantay. Kabalo ko kung sa Ito, ipiling uli ganahan ng tawanan na. masakitan mo na. Di ko ganahan magkitang tao. Maminuang. Sige pa magugyaw-yaw, ganahan ko daw ni makatilaw ng tawanan ni. Sakit ra ba kay itong kamot imong gikunaw ganiya, ha? Ayun ko nila dili. Ikaw, patamo na ito, anak kay magmanga. Ikaw, ay si pamantas laing tao, ha? Wala ko naman. Magkita na ka sa awayan, ha? Latawan ni Ron, ha? Tarungan, yung matapan ni Ron, kahubog, ha? Ha? Ikaw ba, hanay mong kahubog, ibutang sa ulo. Kinsa man ka? Ako Rene, sinatoy. Ngano ka? Sige ka. Kung sa gito kong istorya, ya.